Be home. Sa ating patuloy na paglaban sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikos, oh, pati arbo.
ang mga gahi. Art Bunhok Jr. Bernie Bitok. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Kabisayan, maayong buntag Luzon, maayong buntag world. Libo kalibutan, may buntag. It's a gloomy morning. But it's a fine day, Basta Thursday. gloomy morning. Kadyo lang atong alisdan og kanang background music nga medyo kalma ra may gala. Sama sa. Good morning, Hello. mga kagahi. Kini si Art Bunhok Jr. O kini ang Hilas King, Bernie B in the place to be, Bernie Bitok. Ay, di bagay. Di bagay. Nakatog Good kita. morning, kanatan tanan. Sa pa karon, Nobyembre 5 na. Number 5 na. Nobyembre 5 na. Uy, Nobyembre na. Kiremind lang tamo, Nobyembre na, ha? Tingsingil na sa tingsingil. Boarding house, tubig, kuryente. So manuktog na po si Judith, ha? O si Juna. Una. Judith o si Juna, mga igala. Og, teka muna, before anything else, mag-ampo, another day, og maminaw sa resulta sa Suertres. Mo ni kalimtan ng tanan, di lang yun ang hearing. Alas 2 kagahapon, 671. Alas 5, 350. Oh, hapit na. Og ang 9 p.m., tama no, 93.5 pero 350 man. Ang alas 9 kagabi ni gawa 679. 679. Ay, napalima na ang night. Naputang sa pikas. Oh, mo na. Kisa na, kataya mo na, unsa bay update? Kisa ba ni daw nga presidente nakaroon sa kuan Wala pa. US o ba? Wala pa. Close fight pa ba? So Close far ba fight. karon kay race to say Art, can you please educate me on unsay style sa election dito? Nana sila ginatawag nga electoral college. Unsa man na per state? Per state na ay mga murag nga representasyon sa tanang mga giboto. So dili na isuma total ang tanan mga votes ana. Murag iyon ana, pero naa sila yung mga representative sa ilahang mga eleksyon sa mga voters. Guwapo lagi dito no kay duwa lagi presidente no, wagi lain ba no? Pero ako giingnan ang katong mga labi na itong mga Trump supporters na ayaw gyud mog tulog-tulog kay gabi man ron, gabi man dito. gabi, Ayaw mog tulog-tulog kay basig na ay malini na pod. So as of 5:30 AM sa atong oras si Trump 214. Oh, Si Biden. Sorry. Biden. Trump is 214. Biden is 264. pero kana Bern, tawag pala nila nga kanang di pa kakumpiyansaan tungod guys because of the electoral voting. So nipis pa kaya na siya, meaning to say gamay So di pa lugar magkuan, di pa lugar maglipay ang si Biden. At least manggod na sila na sila 270 ka electoral nga kanini ang votes. So wala pa, hindi pa tapos ang laban. So Okay. pala. So kung in kaso, unya kasagaran ba sa wa pa diha maihap, ang katong gitawag natong nga mga pulahan. Sila gauna sa red tagging. Ana pulahan nga which is mo nga tawag nga mga Republican states. Ayon. So mas nauna ngano man kay nag-una man na silag boto ni adtong panahon nga naay by mail ug tungod sa pandemic pwede mag early voting. Okay. So kato ang kasagaran nga Nauna. nagboto. Okay. Unya kato kasagaran matawag nimo nga kato ang mga murag ni pabor kang Biden. Pero naa pa may nga 6 electoral colleges 60 ka electoral colleges. So kung si Trump 26214 unya kung kana halos kasagaran pulahan, so basig may naanay 274. So basig diya Basin. Oo. Basta timan ninyo dili smartmatic ang ilang gigamit. Oo. Pasabot mo ha. Oo. Depende din na sa machine nga gigamit ay. Depende na sa machine, pero kabalo ka kaning Amerika, mura na pog Pilipinas ang ilang eleksyon. No, Ginoo ko. Pero may na lang at least kung mudaog ang presidente, automatic mo sunod ang vice presidente. Di pareha nato nga pwede ang imong vice president kalaban
Mauna nga ka na nga okay, nahitabo. okay. Sama na ni Lenny. Sige lang, pa-picture, press con. Ano na yung trabaho? Ana, olay, ragyod nga ka na ang imo. Dito, kung kinsa mo daw nga presidente, kung kinsa Automatic iyang si vice. vice. Oh, ang iya. Mo na nakanindot. Di damor na nun nga ang imong way babag sa imong mga gusto may tabo. Okay, mga kagay, kung gusto mo nga mga shoutout diha, siyempre, aniya nga tong hotline. 0915-582-5534. Kung sa atong FB Live, YouTube, ug Spotify. Natadri gahi ni Bay, palihog lang, pakilike og sa tanan mga nakapaminaw sa mo sa home radio karon sa on air 93.5 panabi, paki-shout ingna yung mga office mate nga si Bernie Bitog-Bitog og si Art Bonog Jr. na diri sa home radio 93.5. Daghang kay salamat nila ni Mayor Red Hardin sa pag-abi-abi kanamo dito paniud to, grabe. Grabe, Ganda, naninood eh. Tanawag ko niya itong mga tiyan. Magpinalakay lang gining mayor nga itong bisitahan ba? Na one time na yung nagpalit yun. Gahapon na napodit sa resort. Grabe guys. Unya, salamat po ka nga Mayor Jenny nga uy sa Villanueva. Oy, Saya no, pa- no abi-abi. offense Art, kagay Art, no offense ha. Lahirag yun pag ang mayor medyo bata-bata, you know? No offense sa medyo lahirag yun ang mga batan, no? Kaya medyo Ayaw na. dynamic. Masakitan ang ato ang mga pare ug mari nga mga mayor. Ang ilang mga edad. Sobra na sa prison Ang mga ngayon. mayor, mga bata-bata pa, maminaw. Mga gwapo na nga suggestion. Di ko gana ng mga kinaraan na nga style. Gusto ko ingani ka, Lahira. Hello ko diya sa mayor sa Villanueva. Anyway, nauman ang natay yes karon, grabe. Kompleto si Ricardo's ta karon, no? Okay. Unahan na nato ni, no? Sige, larga. Kaya nauman na ang usa ka... tama. Larga. Balita sa ta. Naka-ready naman dito na natong mga guests karon puros mga pagwapuhay man ni mga gala. Ayun na atong mga gahi nga mga balita sabay sa inyong mga init na mga sikwati diya. Aliyan ang mga gahi nga balita. Buti Pangulong Rodrigo Duterte nga imbestigahan og silutan ang mga mapahimuslanon nga mga negosyante nga paggapatuyang sa ilang presyos pagpamaligyag COVID testing kits. Subay niini nagpagawas si Duterte og mando nga dapat na itukmang presyo alang sa COVID testing sama sa swab tests. Buot sa gobyerno nga mas mapalapdan pa ang COVID test sa tibok nasod aron matino kung pila na ganit sa mga Pilipino ang nataptan sa COVID. Sa pagkakaroon dunay dulan sa 400,000 cases ang nasod, kapin sa 7,000 na kabsan sa kinabuhi tungod sa sakit ug 350,000 na ang naka-recover. Samtang sa Region 10 kapin 5,000 na ang nagpositibo, dulan sa 150 ang namatay ug kapin 3,000 na ang naka-recover. Gahi nga balita. Gimanduan sa Department of Interior and Local Government kung DLG na po ka mga mayor sa Luzon nga waig kita silang tagsa-tagsa ka mga lugar o kanayunan atol sa bagyong Rolly. Kini nga mga mayor gikan sa Region 8, Region 5, Calabar Zone, Mimaropa, Central Luzon ug NCR. Gihatagan lamang sila og 5 ka adlaw nga mo depensa sila kaugalingon. Una sila pasakaan og kaso sa Ombudsman. Gahi nga balita. Giunay dakop sa PIDEA ang ilang kaubang agent nga nasakpang kapamaligya og marijuana sa Antipolo, Rizal. Na ilang suspect si Florence Dulatre Jr. Nakuha kaniya ang 2 ka kilong pinaugang marijuana nga kantidad og 240,000 pesos. Gipasakaan na kinig kasong kriminal. Gahi nga balita. Patayaw sa ka-NPA human may enkwentros masundao sa Lagunglong, Misamis Oriental. Biulwa pinusilay tali NPA militar samtang kapatrolya masundalo sa lugar. Na ilang rebelde na patay nga si Relly Sereno alias H-Boy. Nakaikyas sa mga kauban ini ang panaka-recover sa na-recover sa masundao ang ilang replay, mga bala granada o ubang pamagamit sa mga rebelde. Gahi nga balita. Arestado sa bypass operation ang 2 ka lalaki sa Malaybalay City, Bukidnon. Na ilang mga suspect na sila Jamil Bandas o Leonard Torres. Na-recover kanila ang 0.7 gramo nga shabu nga nagkantidad og 4,700 pesos. Gahi nga balita. Dakpan ang 4 ka lalaki tungkol sa illegal nga tari-tari sa Barangay Maputi, Naawan, Misamis Oriental.
Nakuha kanila upat ka mga panabong manok og pustang 1,270 pesos. Kasong illegal gambling ang giatubang sa mga dinakpan. Gahi nga balita. Asa to kung termos dere? Sapon ang upat ka lalaki nga gainom-inom sa Uptown Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Naatan ang mga suspect sa dayang garonda mga pulis isip pagpatuman sa liquor ban. Uhaw rin yung mga kamil karong good. Gawas nga palimpyohon sa karsada pamultahag pag 1,500 pesos o sa kabulan nga pagkapreso. Oo. Ang musupak sa liquor ban. Gisorpresa ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang mga biktima sa bagyong Rolly sa Marinduque, Catanduanes, Legazpi ug Albay sa Bicol Region. Wa kinibit-bit nga media ug wa sab kabantay ang mainstream media sa pagbisita sa presidential daughter sa maong mga lalawigan. Aron dili magpa-picture, Gahi nga balita. dili magpa-photo-ops. Apan gadala og hinabang pinansyal alang sa mga biktima sa bagyo. Gikatak na magpadala pag-usab og dugang hinabang ang taga Davao sa nasangpit nga mga lugar. Gahi nga balita. Mamira sa ta, paring burn. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, kining mga sakop sa Makabayan Black. Grabe kaayo sa gobyerno makaatak. Apan sa diya sila gipadawag na sa Senado alang sa usa ka hearing. Sila kalit ni kakak. Di daw sila available kay sa mga biktima sa bagyo sila busy. Apan kana gyud ba diya trabaho sa mga party list nga honorable? Mo siya kung pangutana. Or galika-lika na silang daan basin sa hearing sila mabirahan. Kaya masundawg dating NPA sama sa ilang kauban nga si Ka Eric, sila hingpit gipangandaman. Nganong masuko man ang mga militante nga ingnon nga mga pulahan o kaning gitawag red tagging. Mo nang ginasulti ni Coco Martino, kanang pula nga banana, red tagging. Nga sa matag batok gobyerno, ilang bandila, puros pulaman. Ila pong suot o ilang mga naong na puros sa make-up pula, pininturahan. Unya sa isyong red tagging sila masuko kung sila birahan. Partilis kuno sila sa mga kabo sa katilingban. Apan sa nagkadugay, ilang maskara hinay-hinay nga nahukasan. Kaya ang masa nga ila kuno ay girepresentaran. Gihimo man lang sa Gabriela Bayan muna aks kabatan og ban pa nga ilang gatasan. Art, don't eat pa. Si Juma Season mismo ang miangkon. Nga kamo mga militante iya masulog og ulipon. Tumong sa CPP-NPA ang gobyerno pagailugon pinaagi sa revolusyon. Dayon, kamo ang muhulit sa mga mabakanting posisyon. Diyaw mo na nga kada tuig di mo ubos sa 400 million bahin lang nga ni Juma Season. Nga tuwa sa Europa gabakasyon. Gikan kini sa pork barrel sa party list o sa NPA extortion. Haskan dako agid di ay sa inyong mga tinuig na koleksyon. Gigamit lang dyan ninyo ang masa sa inyong hinakog yapon nga ambisyon. Nan, wa kamoy kalainan sa mga politiko nga gapatambok diha sa posisyon. Hinay-hinay ako, B. Di pwede na hinahinayon, te. Isyo na, te. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay!
chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate sabroso, chocolate Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate sabroso, chocolate Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate sabroso, chocolate Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kami mo dahil sa amin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Alas 7:08 sa atong oras, nagbabalik po inyong mga kagahi. Kini si kagahi Bernie Bitok-Bitok. Art Bonhoc Jr. Niaging simana, syempre nag-lockdown ta sa mga sementeryo. Kaya gilikayan lagi nato ang pagtapok Social distancing. o social distancing. Atong kumusta ang implementasyon ni ini? Kauban nato pagbalik ang atong head sa City Local Environment and Natural Resources Conclenro sa Cagayan de Oro, si Engineer Armen Cuenca. Sir, good morning. Good morning, Engineer Armin. Mayong buntag, kagahi Art o Bernie. Yeah. Mayong buntag, good morning. Gahi bagyapon, Gaya pa Engineer. ba? Ni Barok pa pagyapon? Okay. Kumbati yapon. Murag hilaw pag ang isiha na. So, Engineer. Engineer, Ah. kumusta sir ang atong pag-implementasyon na wala ba'y malapason o wagi ni doaw sa sementeryo? Ako, agtong pizza uno na i-attempt o sulod, no? Naghangyo. Kaya lagi nubisita pero atong gi-explikaran o wala man po na mugos o numalik na po sila sa ilang pinayanan. Very good. Very good. O siyempre, karong adlaw, borag November 5. November 5 na. So, borag, Ginuaga na ang luwaga na. kalendaryo. Wala yung kwan. Basi karon na magponsisok, engineer. Kumusta man sir? Actually, mao gyapon ang atong pagabuhato, no? Sumala sa atong sa gihimong advisory. Open karon og balik ang tanan samang, no, sa atong dakbayan. Unya magpabilin ang stricto nga pagpa-implement sa barangay exit pass o ang social distancing. So, kibali, magbantay gyapon sir. Nagyapoy magbantay sa mga sementeryo. Nagyapoy ka gwardya. Nagyapon, no, kauban nato ang atong kapulisan, atong barangayan. Pero makasulod na sila, engineer. Engineer, so makasulod na, pero makasulod na sila, engineer, bisag namo dito nagbantay. Makasulod na, no? Makasulod na, sugod karon. Pero mo gyapon, alas 5 sa buntag pa yun lang sa alas 5 sa hapon. Okay. Nabay limit, Engineer. Nabay limit sa Pila mga ka- musulod. Kung pila ka tao kada nicho. Atong gihapon ang atong advisory, lima lang kada mitso ang pwede mag-uban. Tanan silang lima doon ay barangay exit pass. Sa tinala engineer ba kung 15 mi kabok ina nga 5 lang ta kamo 5 dito mga pansyon, ikaw 5 sikan nga pansyon. O sa pagverify sa tinala lang unsa ang pag-verify ana engineer? Nga mo na sila. Namantay mga sakop nga monitor, no, sulod sa samang. Muna sila ang badlong, no, kung ay So sa lagto ng istorya, kung makita niyo nga nay usa ka pansyon dito nga nay gatapo nga murag more than 5, si tahon day na, barag tama ba na nga na bang dating? Yes. Sa man po isilot, Engineer, kung musupak sa maong ato Sa isilot. ordinansa or kasuguan. Actually, kung may musupak, pwede sila pa sa kalsumbong, no? In violation sa atong City Ordinance on Social Distancing o gapil sa ang resolution sa IAPA. Okay. Alright. Imong engineer, imong mensahe sa publiko nga katong na plano nga mato sa sementeryo.
O alang nga itong dunay plano, siguro lang doon na mo barangay exit pass aron nga makasulod mo. O kung mahimo ayaw lang sa gyud no kay ang COVID no ang virus aniya pagyud sa atong dakbayan ang atong local transmission taas paghapon do sa kung mahimo kuyo tas balay. Alright. Okay, salamat. daghang kayong salamat, Engineer Armen Cuenca. Ang Thank you, head sir. sa Clenro sa Cagayan de Oro City. Good morning. So again, kung mato mo dito, magtapog-tapog mo, more than 5 mo, sitahon mo dito mga gala. Di, kusal na siya. 1 arm length. Kasi magumayin sila mga, sir, mo bisita na gid mi kay sige na mi damgo-damguhon na mga anak ko. Nagsugod na. Nagsunod ang mga naitabong sunog din sa Cagayan de Oro sa pahitan ng kalakihan ni. Bosaro malikayan kini mga kita og tip sa mga bumbero. O ato makaubang karon si Fire Inspector Arnolfo Nabua, ang hepe mismo sa Fire Safety Enforcement Section sa Cagayan de Oro. Sir, good morning. Welcome sa Gay ni Bay. Good morning, Inspector Nabua, sir. Sir, good morning sir, Sir Bernie, Sir Art. Salamat kayo sa inyong pag-imbita sa atong Bureau of Fire Protection no sa among presensya karong adlaw. Time sa bumbero ba ni or DJ? Burang mag-DJ man siguro ni, murag mas nindot pa magtingog na to ni. Wa kita lang mahimo kay murag mao gini gihatag sa Ginoo. Kani mga bombero, pareha gyapon sa pulis ug sundalo. Pag maka-uniforme, pilde yung kapaniro. Mao gyud ang senior high dito gyud mo pa doon. Ug ang mga single mom. Inspector Nabua, sir, kanang unsay kasagarang hinungdan katong mga miulbo nga sunog sa kay murag sa gunson gyud, medyo sa gunson gyud karon kadlawon. Correct. Kita sir no, ang atong buhatan permi kita ga wala ta nagpabaya paghatag og mga fire safety measures but ang kaning magong apathy o kaning negligence sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyo labi na ang mga congested area dili mapugnan mo nay hinungdan sa daghan nga sunog na hitabo diri sa Cagayan de Oro. Lately sa Lapasan, Puntod, NHA o atong isang gabi diri sa atong Zone 6 sa atong Zone 6 Jarbora Street at bang sa nga hospital, Maria Rina. No, ang kasagarang sunog nga atong na base sa atong investigation, ang kanang yung overloading o kanang paggamit, dili eksaktong paggamit sa kanang labi na kung kanang sa congested area sa informal settlers. Kanang walay kuryente na gamit og kandila. Okay. Ang sa informal settlers, Sir Bernie o Sir Art, rampant kayo ang overloading kanang nagamit og kanang flying connections nga ang atong electrical wires dili siya eksakto or suited anang kanang loads nga gipadagan padung sa likod nga maayo unta kung cooperation sa atong barangay ma-stop na siya atong gay mo na siya hinungdan sa sunog nga malanay mo gunang wire ana mag-cause og short circuit mag-spark anything nga naa sa dool ana musiga gina siya. So kanang mga kurtina, mga ana no, mo din ay sugod ay no. So inyo naghihinabi ani Inspector Nabua sir ang mga kapitanes nga maay sigurong maghimo sila og mga inspection sa kabalayan niya. Unsa man na pwede ba sila ana moingon nga uy kani di ni pwede tangtangan ni usban ni ana. Kani nga wire unsa man ni kanang di man ni pwede ni nga wire kay pangkuan ra man ni gamay ra man kay ni. Pwede ba na Inspector sir? Sir, sa karon na atay, pwede kayo na sir, sa atong programa karon sa Bureau of Fire Protection kaning Upland Ligtas na Pamayanan on the road. Pero na to gi-advertise gi kana atong safety advocates nga atong mga fire trucks nag-roving ni adto ano mga area, nag-coordinate sa mga barangay kapitan sa atong mga kanang SIPAG community fire auxiliary groups nga naa sa area. Nagpaguyog ta na sir, nagconduct before sa pandemic, naatay programa na nag-conduct house to house survey. Kana na sir nga mga programa nga kanang ga-checking ta sa mga electrical wiring, sa ilahang pamaagi pagluto, sa ilang mga panimalay atong nag-check tanan kuyog sa mga representative sa barangay. So number one gini nakita sir mo gini akong problema. Apil na ba sir kanang extension cord bitaw nga halos 20 na octopus na sir?
Kana sir, apil gina sa sir ato nang gibadlong nga dili gina siya kwaon og i-konsulta sa eksakto nga or maayo nga kanang licensed electrician para makorek siya. Kanang Dili siya tinuod yun basta-basta nga nga electrician. kita-kita Kanang tinuod nga electrician, sir, dili katong electrician. Yes sir, Mao na, licensed problema. electrician. Now, sir, Basta-basta nga. ang problema ra ba karon sir kay paber na. Ang mga Pinoy ra ba hilig yung kay ta magtaw-taod og mga series lights karon sir. Mga Christmas lights. Mga Christmas lights, ug uban pagiganan sa ta makita. In fairness pod, pag ang Pinoy magud makita ta kanang magsigasigang kon, murag makalimot ta sa to mga loan usahay. Sa to mga bayron noon, ana ba? In fairness ba no? Maglantaw-lantaw kas bintana, tanaw ka sa series. Pero lahi po tong katong sigapalo nga imong ginaagdan. Alright, wala naman siguro to ron. Pero kanay nga na sir, gina-inspection man natin sir. Tambag nimo ana Unsay inspector tambag na ni po. mga inspector kanang may nga nga gusto magtaod og mga series lights. Yes sir, no. Unang-una, ang Bureau of Fire Protection in coordination with the DTI nagkandak ta grouping ana sir ang OPR ana is DTI. Nagkandak ta og grouping sa mga establishmento nga namaligya ana mga department store anything nga mga diri sa atong merkado. Nakadtong namaligya nga walay PE mark or kanang imported ka mga ICC imported commodity clearance. Kung wala na siya sir ato na siya ang uban na i-confiscate gina siya. Kuhao na dili na pwede baligya. Now ako pong giawhag ang atong mga kaigsuonan nga dili sila mamalit anang walay PE mark kanang DTI sale. Klaro kaayo naman po uban nga kanang gipa-print lang sa karton o uban. Ang problema man gud ana inspector sir kay barato kaayo sa Unitap. Barato gid kayo. Ato pong paggamit sir no, ang uban man gud recycled ang uban pagtulo na katuig gibalik-balik di ato nang gi-advise. Tapos nanay mga kot-kot sa ilaga, wala din na nakita. Sir, unsa inyong hotline number para in kaso na ay mga emergency makatawag at katawhan? Kasagaran sir, mao gini among giangyo sir no nga makaibalo unta tanang tao gyud kay ang uban man gud wala kay balo dako ra ang sunog dili gyud katawag. Sir, natay telephone number diri sa atong fire station hotline is 160. 160 and then natay 856-5466. 856-5466. O sa maning 160 sir, pwede na matawagan bisag sa cellphone? Cellphone or landline na siya? Dili siya pwede matawagan sa cellphone sir. Okay, so landline siya. Okay. So natay cellphone sir, cellphone number 0926-752-0623. Subunako. Ato inainayon bigay. O paminaw mo para kuhaan ninyo ni. Kuhaan nyo ning hotline sa kanini ang Bureau of Fire be. Palihog mga kagahi. Again. Okay, 0926 752 0623. Rambol 4. Doon ay hotline number po no sa atong CDRMO 911. Ang call ana kung ipasa ninyo dito i-direct labay na nila diri sa atong pwede gyapon sa 911. Ang kanang 911 pwede na ba sa cellphone? Pwede naman siguro sir, provided doon ay load. Dili pwede siya nga atong mga kanang kuan gani ka sa nga nagpa-load ka o murag promo sa bana nga na? Promo dili siya pwede. Kinahanglan na kay load. So again, 160 kung landline ni siya. Pero ang landline nila 856-5466. O ang cellphone number 0926-752-0623. Inspector Nabua sir, mensahe nimo para sa ato ang mga tigpaminaw tigsubay aron na malikayan ang bisamang emergency diha sa ilang mga balay. Okay sir, no? Salamat kayo. Akong mga kanang panawagan sa atong mga kaigsuunan, ilabi na nagsingabot ang Pasko, imbis maglipay-lipay ta magsaulog ta sa Pasko, ang atong problema niya noon kung may agom ta sa sunod. Atong ampingan or atong bantayan ang atong panimalay, atong gi-advise gyud no nga every residential occupancy din na doon natay kanang smoke alarm and then doon natay fire extinguisher kato lang maka-afford. Ngano man ang purpose sa smoke alarm para na siya nga mupukaw sa tao in a early stage nga naay smoke nga naay smell o doon na po tayo fire extinguisher for us to combat if capable ta nga mo combat or mo palong. Dayon atong ampingan nga inigday na tugtulog i-off na to ang mga atong
mga appliances nga wala gigamit. Dili na to pod ipasubra sa 24 hours nga nag-andar ang atong electric pan kay kasagaran mo nay problema labi na kung dili siya pasado sa DTI mo nay kasagaran na bansunog sa electrical causes of fire nga mag-overheat na siya, sir. Labi na kung masubra sa 24 hours. Correct. Tama. So ato gina siyang i-unplug ang mga dili gamiton o i-off na to ang atong LPG stove before ka matulog. Ayun. Alright. Sir, thank you very much. Inspector Arnold Nabua, ang Chief sa CDO Fire Safety Enforcement Section sa Bureau of Fire. Mabuhay po kayo, sir. Thank you very much, Salamat, sir. Salamat Alright. kay sir sa invitation. Kung saan maguning art nga, kung gusto sa tag safety, mahal man sab. Balikan mo kita ng istorya. May man tong kuhan kay barato ra, tag kuhan ra, 25 pesos. Pero mo, lagi po, substandard, asam kita ni girl. Good morning kang Francis Melanie Gabor, Tiffany Vilmonte, shoutout sa FSIS staff guest karon among boss sa fire station sa Kugon. Sa bumbero din ni siya. May mubumba. Adel Maluloy on hapunan, good morning kaninyong tanan mga kagahi. Sige, larga na sa inyo ang mga mensahe aron i-shout out namo kamong tanan. Si Juan Jesus Mendoza. Good morning nila kong silingan nga matag-adlaw na lang sige ka kitag halas. Brad, good lang. Buta na kay Jesus man. Pag buhay nag-iring niya, Brad, kaya dagay halas perminti na si mong kuhan, Brad. And also, hello da kang Raymond Carmelotes. Ang atong text line mga igala, basigwa pa muna kabalo ha, ang among text line diri sa gahi ni Bay 0915-582-5534. Ana. Kay labi na sa mga taga-Puntod, perminti daw na sila nag-atang si Ma'am Norma sa Puntod, gahi kabay. Gahi ni Ma'am. Si Chimay, live streaming from Cebu. Wow. Good morning. Good morning ninyong tanan, ha? O nga ato suki nga si Joy Martinez. Uy, Ma'am Joy, kisa na may daog ni mo diya, ikaw mo na mong reporter bi. Kumusta man si Trump? Kumusta man diya, ha? Si May Burns, Randy Tablando Cabunok, Sherdon Elago Anches. Ato ni isgutan, Bern, nindot kitong gihimo ni Sara Duterte, Bern ba? Ni adto sa South Luzon, way saba-saba. Nakurat na lang kalit. Wala din intelligence ng ubang kuande. Sa kabalo. Di, dito. Kaya ang gibantayan man ko sa media diha sa presko ni Lene og ang Dolomite. May ginatangan. Ana, kani believe ko, way media. May pagkaliwat sa amahan. May good, may. May pagkaliwat sa amahan. All the way from Davao City, nisirit ito. Dalag cheque, para sa mga LGU, para sa rehabilitasyon. Unya, misaad pa yun nga, unsa pa yung kinahanglan kay akong pabalikon nga mo ang relief nga mga personnel diri para sa kuan. Hala ra ka simple. Wa gani miingon kung pili gihatag basta gitunulan lang cheque. Lima kana. Kulba kayo, ha? No? Lahira gid sa to, lahira liwat Oy! Paring Mayor Dennis Roa. Good morning. Ang Biramax na to diha paring Dennis Roa. Kumusta? Nagmana talaga yung anak ko talaga sa akin. Warvin Lee Delgado Abellanosa, good morning. Guy, Mrs. Alchi Abellanosa, good morning. Unsa to? Yor? Hindi aman makinig sa akin at ganun talaga. Yan talaga sinabi ko. Liwat yun as ako ng anak na ko. Nagtuog yun si Mayor Dennis Roa nga, si Digong nasa itong programa. Galing ang giingon mo na kung musumbag ko, muna akong mayor mo, sumbag po na si Sarah. Liwat yun nako niya. Joy Lizelle, good morning. Lingaw kayo sa kinatawa. Alas 7:26, kadyon lang kayo. Balik mo kaya. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. No one deserves hate. Think before posting something. It could hurt people more than you realize.
Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Kami mo dayon sa aming dahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Kainibay, Kai sa balita, Kai sa kalingawan. Ug ani-ana. Alas 7:27, nagbabalik po ang inyong kagahi Bernie Bitok. Oy, medyo kaholan na pagbitbit mo mga kuandya, mga payo uban pa depensa. O again kumatumog mga mall, barangay exit pass kay digin mo kasulod. Sama na ako, gid ko kasulod na itong niyaging adlaw. Oy, may buntag sa tanang mga taga Sabroso Chocolate. Mo ni ang pinakanindot karon nga sikwate. Natabliya karon actually ang Sabroso Chocolate, purely made of pure cacao. Oo, naabi ninyo ganang saiba naman tayo naandan sa una pang panahon ng mga tabliya. Di man din na pure, sinagulan man gid na day. Lahi ra gid karon na nakatilaw ko ning Sabroso Chocolate. Ayan ako nag lahi ra gid ay. Kaya ka nga LRG, lahi ra gyud, no? Kay kani manggong actually ang Sabroso. Sa ako pang gingon, purely made of pure cacao. No added preservatives and additives. Walay lang ingredients but they're standard qualified cacao. O kabalo ba mo nga daghan kayo yung mga health benefits mo ng cacao, no? I-search ganin na sa Google. Gipag-Google man na isulti. Kabalo ba sa mga benefits, ana? Ha? Kabalo mo? I-Google ninyo na. Bisitahin na ninyo ang mga grocery stores o pangitaan ninyo na Sabroso Chocolate. Mo na ilamig nga si Kwate. Pero ay lang mo kumpiyansa ng tsokolate. Kaya sa hayabin nyo walay aso pero pag inom ninyo, kaluha-luha mo. Traidor ka na nga ilim nun mga gala sa tudanay lang man. Alas 7:29 sa atong oras. Gugmang giyahak naman di ay. Mary Hope del Rosario, good morning. O sa tanan ng mga nakaroon sa mga sakyanan nga naghatod na karon sa ilang mga mister o silang mga missis. Good morning sa tanan diya. Naiuban no, waiting gan na yun, nag-away na sa siguro. Urbasin nang nguhit kagabi wagi kuan kay kapoy. Sige lang kakapoy. Wa na'y pulos. Pakaon lang nas iro. Muna akong gingon sa inyo ang ipabiramax na ninyo. Sus, kunin nyo ba? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Payakinindughan ko ano dili ako mas kama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Okay, kung wala pa rin mo nakafollow sa akong Instagram, Bernie Bitok 2 na. Paki-follow ko sa akong Instagram. Akong YouTube channel, Bitok University. O ang akong Facebook page, Bitok University. Salamat na. Thank you. O siyempre nga itong gugmangyaga ito ka na to sa Biramax Capsule Max Gahi Max Lami. Ang Biramax Capsule increases stamina for men and women, rejuvenates cells and regulates blood flow. Og ang nakalamian ni antioxidant and anti-aging supplement. Basa tong text katong nag-text nga taga Manila nga
Nasa mo nito yung ikuan nito? Nara. Lami asa Biramax. Uy, wag yun mga hapdos. By the way, usan niya, Mrs. ang gastorya. Oh, Mrs. Silang duha ang nag-take sa iyang bana. Correct. Sa Biramax. Unya, wa mga hapdos. Og tinuod yun nga after 30 minutes. Bayang magiliw. Malingaw ang ilang kaminyoon. Ay, sus, grabe mga gala. So kaning Biramax, makatabang sa mga magtiayon nga mapasiguli ang kainit sa kagabion ug kabuntagon ug kahaponon. Aperti may gana. Sumao ka na ang matumatabang sa mga Mrs. ug mga Mister. Biramax kay Max Gahi. Max Lami. Oh, pag tumara na, pak. Oh, grabe. Oy, ay mo kabalaka. Sige mo yung nabas na maunsa palandana. 100% po all natural herbal capsule ni siya. FDA approved, no side effects, safe and effective. 269 duha ka capsule na siya mga gala. Okay? And today is Thursday, November 5. Nanapoy magsamok-samok na to karon mga gala. Lagay nangita nga pwede daw adlaw ni siya mahal kay ni sa tulad anay lang. At least twice a week. Twice a week. Yeah, gahi. So, tumarka og ka ng Wednesday. Karon Thursday man. Oh. Tumar na pag kapag ka Sunday. Wala si Ma'am Joy Martinez siya very good day ng Biramax. So ma'am, may padala na mo. Pila ka box mo da sa US of A, ma'am? Pila ka case para sa Baltimore. Baltimore, USA. Oy, Chicks May. Taga Japan, news station. O bago na itong station, home radio na ta karon Chicks May. Kumusta da sa Japan? Dumori ka to gozaimasu. Kasi ba yun napakagdi? In the house right now, ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver Lito Inglesero. Very cold. Your boat is very cold. Very cold? Very cold. My what? Your boat is my very boat? cold. Barko? Boat. FM booth. Pagkahiaga may booth. Booth. Kani si Lito, ayaw gini pag siguro ugum-uguman ng Biramax Lito para mugahin na yung dila sa. Dili ka bro mo. Both. How are you doing, man? So far, I'm around the Saturday. Yeah. So very struggle my mind almost every day in Cagayan de Oro. Every day struggle? Very traffic. Afternoon time. Besides COVID, very traffic? No more COVID. Cagayan de Oro is very traffic. Very traffic, no COVID. No COVID. They're not scared. Well, not scared because always be safe in my valley. My car, my taxi is very safe. So what are you doing right now to protect yourself from the virus? For the taxi, there's a cellophane. We close my driver's side. So the aircon will go directly to you. If I'll drop the terminal, there's disinfect in my taxi. There's a disinfection, Okay. But we'll go the home of the passenger and disinfect the kwarto. Padulong di. Asa na ka padulong? Kwarto ni ka padulong. Dili ba, manugo man siya. Manugo. Sir, pwede ka masugo, sir, para yung disinfect sa akong kwarto, sir. So, okay na, sir, kay there's extra money, man. So, sa lugar ka, naka-extra service? No extra service, extra money. Extra money. Simulan na po natin ang alamat. Ito na po ang ating sumpay sa tunggugmang yak, sir. Yay! Webes naman dero, no? Thank you, fans. Thank you. Dear Kagahi, Bernie. Grabe. Dako akong pasalamat. Nga bisan pa magsalbahis kay niya mong amo. Pero, nabungkag yun ako ang tinapok ni Ross.
Bisan pa man nga daghan kay ko'y nadunggan nga si Rose ay syota ng bayan pero wagi ko mo to. Bosa ka to iyang birthday Pag humanog kaon siyang handa kinaunay po mi. Mga 2 ka oras dito nawala ang mga itom sa among mga mata. Mao na nga nasubrahan, grabe gamit sa Biramax. Nabuntagan, wa ko kaligo, na late ko. Ang nakadimalas, ang t-shirt na ako nasulob, kang Rose mo dito. Bantog na pag-duty na ako, bugnaw kay kong pusod. O nga nakapait pag yun. Kato nga t-shirt, regalo man daw dito sa among manager. O nagduda na yun ang akong manager na noon. Pero, di man daw angay masok ang manager kay wa man nila relasyon daw. Og nahulog yun nga, ambot ba ni nga, uyab ba, ambot ka nang magtinirahay ba, uyab na ba dayan na? Dili. It means, what's the meaning of that lito? No, I love you, only tira. It's not a relationship. It's not a relationship? That's a game. Huh? That's a game. That's a game? So it's a no relationship? No committed in relationship, that's a game. That's a game. So what din yung relasyon din may gala? So that's possible day. No relationship. No relationship. That's a part of game. Part of the game. How about you? Do you have a lot of games? Games, no. O ganiya ang naitabo! Suspended ka daw, suspended ka daw. Oh, sir, ano masuspended mo ko, sir? Nga mo ko igibot. Bata suspended ka, kay sobra ka nakagalit. Tapos kung ganayan nga, sige, sulob ni mo ng t-shirt na. Sir, so may problema ni, di ko mo ko, sir, na one time na nabasa ba si Juan, sir ba, nabili ni Rose ang t-shirt mo, nasulob na ako, sir. Pero wala may ingon ng naitabo. Bahala ka daw, di na ko ka nang mina ni suspended ka daw. Ayaw sa balik mga i-text lang alam mo kung mabalik mga diri Kapoy di kalakiyan Sir, grabe sir. Kaisa naman ko na lead sir. Perminti di ako sa iyo sir. Usaya galing sir nga. Ako pa kayo mo-abri sa mga portante rin sir. Huwag ko ilabot do. Mo text namin ni mo do. Gawa dito na. Damay yung kalakiyan. Suspended ko na. Likado ni ting Judith o ting Jonah na balon. Maningin na po to si Kuya Joey sa Kilayan sa OIC ron. Paingin na, Kuya, mga natawag-tawag na po to ron, Kuya, imong bayron ng Kuya ba? Paitan ng kalakiya. Uy, Brad! Saan man ka di ginukto ka? Mga da? Hey, Brad, ikaw man din na, Brad. Saan naman hinuong ka nga dapat malipay na ka? Inuktok naman yung kadiyan noon? Sabaan ko, Brad, ni Kuan, Brad. Busing, Brad. No, muna. Nabuntagan ko, Brad. Muna na. Dewa ka na minasa akong giingon sa'yo mo, no? Ba? Wagid ka gito, no? Muna, nakairing break ka sa unsinita bo. Na! Atong birthday di ay, nagkuyog dahil mo ni Rose di ay. Na, di ha? Huwag may nakabalo ito, Brad. Wa, nakabalo ka istorya si Rose na ko eh. Brad, kadyo lang. Brad, ay pagan. Sino nag-storya mo ni? Pagkaugma, ingon si Rosa ako nga, pwede ta magkita ugma? Oo, saan man? Siya, ayaw pa kong gilibre, Brad. Ikaw ba? Ayaw pa sa istorya, Brad. Close kay me, close biya kay me. Ayaw pa kibinto, Brad, amigo beta, Brad. Ayaw ibinto. Sino nag-storya mo? Ingon siya nga, wala lang istoryahan? Wala lang istoryahan. Ingon siya sa ako, naglibre pa ko niya kaon. Ingon siya, sus imong amigo nga bago na tindarbante. Grabe ka kamay. Sa alas siya sa ako
ko Brad nga, ay pagsaba. Si Rose na imong kaistorya o si Roslyn? Karungon daw nato na sa imong kaistorya. Ano siya Brad nga, grabe ka kamay. Ay, ihunghong lang sa ako. Kakamay. Taka naman sa istorya niya ay! Siya Brad. Ang uban tao Brad, dagko. Siya nga dagko, may itlog Brad. Iya, gamay pikas Brad. Ay, taka, di mo na. Oy, lamlaman lang na yung istorya. Naingon magaling siya nga iyang ipaiswag iyang atay. Kay kakasaan ko na siyang atay. Isa nga istorya niya Brad. Ingon siya na ako nga. Bato ko, mabisita ko sa akong sa akong doktor kay ipaiswag na ko na akong atay. Ano mo mga isya? Nabagi-isa Brad, nabagi-isa. Paminaw sama. Basing maulawan ka ba? Ang giingon niya, abi na ko gipatong madugay. Igo na giluntod, ginaog na rin. Luoy kay. Muna. Ingon ko nga. Di ba giingnan takadaan nga ayaw gyud pag sali-salian ng Rus kay tugan gyud ka. Ay ko chikay. Bebe, bakit ano ta ka sa duay bebe? Ingon si Rosa ako mo nang ingana daw ka kay ikaw gusto ka mutira niya pero wa ka niya gitaganod chan mo nang magdaot din ka. Ako si Ros sige ko gubugon ano wagid ko kapandan niya na. Karamanga. Insa nga gamay. Yeah. As ingon paguman magaling nga nagkaangkaang may saglakaw galing mura sa bake. Ingon lagi siya ron nga wagid ko no wagid siya nalingaw kay gina. Mura na ko gilabay ko no pagpatong ginaog dito siya. Paguman magaling ng diarrhea mga siya. Istorya ikaw kay gidauton ng istorya. Mura gyud naka ingon bitaw ko sa imo dan di ba giingnan ta ka nga ayaw gyud pagsali-sali ka. Di man gid ko motuo. Nya karon biusaon man ni man na. But ini ay pagilom na ko dia Brad B. Kabalo man ko ba nga ingana kay Manulti ba kay kabalo man gyud ko ba nga napog kay pagtingin ana ni Rose ba? Iyang now patuloy. Gisultian ko na do sa Tinoo do nga ikaw maadto man galing ka dito magbitbit mo kay kaglitsyon manok og limpo. Hagas. Para lang gyud makuan tapos usay galing yung kisa sa kuha nga usay di ka kaabot sa kanang kuan boundary nimo mo nga gyud. Ano siya? Hagas. Iyang now nga kung mupatol siya. Yes, nakabalo ko do kay nabili nimo imong brief dito nga buslot sa ilang balkoni. Ha? Imuha man to kanina nakabutang lay to. Kan sa ganyan rin. Ay na. Madaot man lang ka, Brad. Bulabog pagid ka, Brad. Kay putbulon pagid ka ni si Ranin. Nawa lagi. Ingong bitaw ko nga ayaw kay si Sir po na nagpapalabog. Brad, tinat lang yun ba? So, tikos tinol ba? Ingan na yun. Brad, di mo na ko makita. Brad, sa iyang balay ha? Pagsulod pa lang, may altar. Sa CR, may altar. Sa kwarto, may altar. Before ko may mahida sa katri, gipangdaplin ako mga rosaryuhan. Di ko makatuwa na yung mga istorya ng nga sa kapagabata. Buutan mo siya kayo. Buutan, tinulig na akong giingon. Brad, kidagang kayo nakatiraan na din sa opisina. Ako sige, di naging maihap, Brad. Ikaw, layo na kayo ka eh. Brad, may minaw to ba? Istorya ito niya ba nga gamay, Brad? Ino lagi si Sako lagi. Di akong karon kasi mo kayo si Rose o si Roslyn? Si Rose, Brad. Ha? Si Rose. Dili si Roslyn. Walay sumpay to, Rose lagi. So dili si Roslyn. Dili, Brad. Rose lagi to siya, walay lin ang sumpay. May pamanintalong dako-dako. Pero iwi. Ha? Babag lang. Dango nato na yun. Personal naman yun. Brad. Pero dili si Roslyn maka. Dili. Wala sumpay to, Brad. Rose rin. Wailin ang tuloy. Roslyn mo lang asawa ko. Delikado ba? By the way, I'll give you a chance to shout out for your friends. Actually, tell them that you are here already in Home Radio. Actually, I'm here on Home Radio every Tuesday and Thursday. You heard my voice in the radio. Yeah. Your cell phone number, please. My cell number, if you ride my taxi, so 936-2509. Slowly. So 936. Sige, ito sumpay. Uy, basta sa text mate, di mo na mahatag, di mo na nga number. 0936. Mana akong asawa. Unsa na gamit ato isa ka number? Oy! Actually, for passenger purposes. So, I have a legal number for you. For wife only. For the wife only. And my friends. Again, your number is? 0936. 0936.
936-25-79-529. Again, mo ni siyang kalito ako na mo yung mga special nga pakyo nilito. Again, 0936-25-79-529. Shout out to your friends. Actually, we would like to thank all the taxi drivers Cagayan de Oro City were listening the 93.5. Thank you very much sa tanan kang sila po si tong mga pasahero nako always dia. Good morning tanan sila. Asa to katong mga dalaga kayo nga bagong ligo? Mga sexy nga pag-abot nimo humot na daan. Ay kalami. Pero ang driver di humot driver. Sa pa may pagwapuhan nato ni kalibutan. Thank you very much, Lito. Thank you for your time. Thank you very much. I will be back this coming Tuesday. All right. Bye. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Words are expensive. Once they are said, they cannot be taken back. Choose your words wisely, or else it can become costly to you. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Good morning, Emilio Tumala sa Bohol. PW, good morning. Oga Noble Jokins D. Grabe, huy absent kada buntag samtang gahigop o iyang kape. Val Martinito Jr. Ang winner sa Damgo Earth. Uy, yan mga Damgo. RJ Espada, Juan Balason, Joy Ausila. God bless you, Guy Nibay. More power. No? Sa atong mga text line, morning kagahi Burn og Art, morning kang kiyang-kiyang nga sipat kagahi. Alright. Magsakit. Among papangig maminaw ninyo lami kayo sa pamati sa iyong buntag nagkatawa ha. Kaso bitin man pwede 1 hour inyong gugmangya. May buntag mga kagahi from Jess Perocho. Again, ang among text line dire, kuha na ninyo daan sa home, adre ni sa gahi ni Bay, 0915-582-5534. Pwede rapod mo din mo text kung order mo og Biramax. Yes. Din Zarzosa, good morning. Greet ko Zarzosa family sa Lumbia. Kumusta mong tanan? Warvin Lee Delgado Abellanosa. Kumusta? Sherdon Anches. May Burns. Sir John. Brad Burn, John Lloyd, Gilboy ni. Great ko sa akong brother ron, birthday niya ron. Oy, happy birthday. Carmen Ductosil, Dino, good morning. Emilio, good morning. Tagpila to ng inyong pagahi niya. 269, sir. Duha ka capsule na nasa, sir. Duha ka 69? Duha ka, 269. Duha ka capsule, 269. Marian Pardo. Good morning. Nakatilaw na kada siya? Ako mayon lang ko. Sisting lang. Ayan, Yul. Para makayong yun mo. Basta good morning. Good morning. Good morning sa atong mga tigpalabay. Salamat din sa konten. Juif Renario, grupong Nosebleeders. Good AM, Kuya Bern and Art Kagay, Paul James Smith. Oga ilabi na ka nga Patron Derek. Good morning. Si Champoy Cabs, hello. Walay ka gabike ron Harold Kabasan. Walay ka diya sa danian diya sa Opol nga nangaon miglitsyon. Correct. Huwag yung paramdan sa Mosay diya po. Bernie Mendoza. Bernie, imo ko siya, ha? Ay, sangay. From Napolcom. Sangay. Bernie, Napolcom. Regards niya. Ay, gimingaw ko sa imong nilutoan di angay. Way labot kanding. Way labot kanding lang ay ha. Alimon doon siya mayo na daw. Teresa Sinadhan, good morning kanimo. Sila bahakak diya. Carmen, Doc Dosil, Carms. O siyempre kumusta nga tong hawak diya, Carms? Susan Paredes, ang AA sa Davao. Good morning. Good morning. Ha? Og again sa tanan mga mugawa sa ikalimti ano mo pabadlong pagmas og facial lisura ginahawa no. Testing dito sa na mag face shield ka tapos magmask ka kigay mo. BW Philip Stevenson.
good morning sa Iligan, no? Dencio Ruego, cameraman sa ABS-CBN Davao. Morning. No? Sa inyong tanan diya kung asa man mo nagtanaw sa tibok kalibutan, good morning natong tanan. O again, medyo ang weather nato diri lang sa Cagayan de Oro medyo gloomy. Pero at least naman lang malipay ta nga at least gwapo ang atong weather karong mga panahona. Okay? November is National Children's Month. Kini ang bulan nga atong ampingan ang katungod sa mga kabataan, no? Labi nang naa sila galisod sa ilang mga modules. O pagyapon ka move on. Pero kabulo ka, sa tuloy lang ako nalipay lang pug ko ngay ngani kay samot mi ka close akong anak. Sige migtudlo-tudlo sa iyahang mga klase. O nya i-translate ang Bisaya. Oo lang, di lang ta magkakuan dayon. Ngadto sa English. Ha? Kung kuan dia. Ngadto sa English. Mao na dia ang ato pagahisgutan. Jonathan Acaba, sige pamaligya aning copper mask. Ha? Tagay lang ni Bernie dali. Lagi tagay mi diri di. Na para ato na permi nga pagahisgutan. Mga kuya nato sa Riverside Eagles Club. Mga kuya, good morning. And our brethren and illustrious diya sa Mindanao Bodies, Scottish Rights. Good morning. Nadi tambayan sa Splash? Katong gatuan. Sa Osmeña Extension. O syempre ang ato ang mga kaygalaan kay igsuunan diya sa Butuan. Good morning. Kano sunod na mulag sa Butuan? Pohon. Sunod na mak-quarantine pa lang tagkalit. Father Julius diya sa may pueblo. Diya sa kanang likod diya sa kumbento. Father Julius, good morning nimo diya. Attorney James Reserva o Butuan Agusan, good morning kanimo diya. Boss Bern, sige. Boss Bern, as lang ko ha. Dunganon ba og take ang 2 capsules? Pila ka? Grabe na ginamang. Isa lang. Actually, kanan duha pwede magunang sa imong partner o ikaw kay pwede mo na buy lucky. Pero kung gusto ka nga ikaw lang po, ayaw po idungan imo ara. Sunod na po dayon may gala, no? Primi og Chuck Fuentes. Ha? Ay! Diya sa Agusan. Hi, Priming! Ang anak, liwat kay sa iya may gala. Wagyoy katsak. Hello sa yung tanan niya. Jeduo og si Jim Black BW. May buntag kaninyong tanan. Si Anhing Lo, Ryan Labit. Good morning kaninyo. Grabe ang ato ang mga tigpanoy. Uy, salamat sa ato ang 10,000 followers. Og almost 1 million na ang ato ang reach. Grabe sa tiyon lang overwhelming amin alipay nga almost 1 million ang reach sa among gahi ni Bay. And to think bag-o pa lang may gala. Si Boss. Thank you po. Boss Vernie Apiak ang ato ang uptick nga amahan sa ato ang station manager nga si Ma'am Girly. Good morning kanina. Good morning ninyo tanan diya. No? So grabe niya to. Uy, by the way unta kaning Makabayan Black mo atubang na ni sila aning gihimo nga investigasyon sa Senado aron nga para maklaro kung unsa gyud anong masukuman mo nga red tagging nga pula man gyud pula inyong wait pula ang inyong sinina pula ang inyong maskara pula ang inyong bandila pula ang panty pula ang brief kano sa ka na ito mahimong guest diri si Senador Bongo nga ang iyang bisyo magserbisyo? Ha? O kani si Konsehal Girly Balaba, kano sa ka na ito ni sila makakuan diri? Naay QR code ang Davao. Lagi, tama. Nang di na ka magdadala imo ang exit pass. Oo. QR code na lang. Pwede pagi ka sa online mga apply. Oo. Para mahatan ka sa requirement para naka-on QR code. So para, kaysa doon na lang, wag yun ay pulos nang musulod ka sa kanang kag mga establishmento, magbutang ka sa pangalan, butang pa kag address, tapos i-check pa nimo init. Kinsa ba ibo ang art na mo adto ta musulod ta mo yung ka nga, yes, nakoy ubo, yes, nakoy hilanan. Pasudlon lugar ko. Mo gyud ko tanang no. Karon ang nakalami sa Davao, QR code na lang. Wala na iana lang nimo sa tik. Tik. Dapat nga pero naman daw tay app karon ato na nang ikuan ni Susi pero na daw tay app karon nga ginakuan pero adto lang anong di kay nga naka massive ang baka masyad basin privatize na kayo
Baka naibayad. Sige daw, ipangutan na. Pero naman sa dote nga na ron, nga murag up daw po diri sa Cagayan de Oro. Sige daw, ato daw ng susihon. Kay kung nga na, better na nga mo, na magiging ninyo normal, kuwapo kayo nang gabuhaton sa Davao nga na QR code. Ang na QR code nila kung naibalaan ang high time. Lahi man to, atong imong kalendaryo nga 2003 pa. Discount card na. Discount na kalito na discount card. Mga nosebleeders, gawin ko yan. Derek Zero, silang Joseph, silang Bombay. Di lang ito libasa ito mga angga diya sa nosebleeders. Okay, lahi man kay paminahon sa buntag pang sayo. Kada mga boygahi, ana. Droidri Dodhi Dagkota. Okay. Edward Dagkota dia from Surigao, hello. Oy, nami mga meeting po. Nata sa kwan, ato bisitaon po ito silang mga kwan. Silang mga taga Manolo Fortich. Yes, si Mayor Clive dia. No? Salamat sa tanang mga mayors. Ang iligan ba? Ang iligan pwede na nga mabisitaan? Mula na, basta yun di na takabalik kay makwarantina tani. Ana. Sir Bern, akong bana, 73 years old na. Basin sige na ni Mugahi kung muinom ana. Allah. Max lami. Mas gahi, mas lami. Ana. Hoy, Boy Tikal. Good morning dia. Good morning. Morning kay Cagayan de Oro. Pang libre sab diag paniod to. Ana. Sige ra mo ko. Di man punta choosy po. Crispy pata na. Di na kayo. Hoy, si kaning Congressman na Benji Binaldo. Kumusta dito? Oy, boss. 50 days na lang di no? Before Christmas. Sana all na naaywan. Matagaan. Sana all matagaan o guan. Christmas bonus. Mag-ampo nga natay kuan 13-month pay. Magpasalamat kung namoy madawatan. Samot pag kung di lang 13-month pay, napag 14th month pay. Kada best. Pagkada best kayo mga igala. Oy, kanang ugma Biyernes. Biyernes na ugma. Unsa may imuhang unsa may imuhang katong makadawat atong regalo sa unang makatubag. Ha? Natay mga regalo gikan sa DOST10 ha. Ugma na Biyernes mga taxi driver. Andam-andam na mo diya. Naamag-imon mi so sir. Sayo pa kay sir na pamisgarahe ato sir. Oy, alas 7:59 na. Wala tay igong oras. Ruby Christie. Good morning. Lilio Bompat, Cotabato. Good morning yung tanan. Wala tayo igong panahon, susamang takna, susamang istasyon. Timan ikini mga kaigalaan ko sa ato ang Philippine Nation nga ang katawan nga dunay gahi og ligdo nga baruganan. May maayong may tampong kalambuan sa atong katiningban. Kini si Art Bonhoc Jr. Og ang mga bana nga gahi sa uban, di nagyod mulingi. Kini ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Og mao kini ang naginusara, Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but then